Sayo sa buntag mga bayot, ang ako ang kapika sa ilong na nadiriga spray mga bayot. Kung sa tuwa, sprayhan na to mga tanaman. Diri mga bayot, ako ang kapika sa ilong nang spray din sa mo ang bintana. Yes mga bayot, gingnan ako siya. Ako'y manghinlo, nagpaalig-alig, manggilpod siya mga bayot. Kaya siya kung ay manghinlo, di gipasagdaan ako mga bayot, kana pang di ko mahago. Bita-bita mga bayot, oy ang halayhayan sa mo ang pikas side mga bayot, naguba gahapon sa akong ugangan mga bayot. Pagbira-bira niya nabugto. Mao nang sayo pugay ko ng laba mga bayot, wa na may halayhayan dito sa pikas. Manang diri na ako sa pikas sa ihalayhay ni. Dagan kay mga gidiring tawo mga bayot kay kadaplin kay ni kalsada katong akong gihinluan ba mga bayot gikamblotan ako mga sagbot dinhin ako ni ihalay ning ako ang mga sanina mga bayot or ang amo ang mga sanina mga bayot ang amo mga sanina mga bayot digon mo kakita dire di colores mga bayot kasagaraan puti ra gyud ito mga bayot. Yes kay ganahan kana silag mga itom nga mga sanina ug mga dark ba mga sanina mga bayot mo na ilang ganahang pangsuoton kani di nga ako ang gilabhan karon mga bayot amuwa ra ning duha ni Harota ang ako ang binhi mga bayot unya pa nako tulabhan ug mahuman na tug ayo ditong halayhayan sa pika side mga bayot. Yes basta halayhay na gani mo ay nagayko anak mga bayot kay may magikay ko manglaba kani adto mga bayot lokdoon padra sa atuang ulo nga kulang-kulang ug mga buhok nga nanurok nya karon diri mga bayot patsada na kayong mga bayot kay dali ra kay ni mga uga kung sa mais pa ni nga gibulad mga bayot biklono na lang ba uga-uga na ni ditong gikuha nako sa machine mga bayot kinahanglan lang ni ipahungaw diri sa gawas mga bayot aron nindot o humot og baho ba ning ato ang mga kasabunan dinhi human og panghalay mga bayot. Yes manguli na ta mga bayot kay atong binhi nagpanawag na alauna na diri sa hapon mga bayot miningon nga ako ang ugangan nga manggawas kuno me. Yes hinuban nga ako ang ugangan mga bayot mo nang siya mo'y gaguyod sa ako ang binhi kaning inyong makita nga mga prutas mga bayot mao ni oy season diri karon daghan kay gipang display sa kadaplinan mga bayot duol ra kay nagkasada mga bayot ko sa atuwa ba sa daplin-daplin ug madto pug mga tindahan mga bayot sa mga prutas makakaplag rigapon ka anang inaanang mga display nga klasiha sa pagka-prutas ba bitaw-bitaw mga bayot oy hindunda may dinhi mga bayot aning tindahan nga dako mga bayot ba kasagarahan yung mga tindahan diri mga bayot daghan kayong mga sales lady pero dinhi sa tindahan nga mong gianhian mga bayot nindot ning tindahan na kay dili ka sunahon bag unsay ganahan nimo unsay size nimo unsay gipangita nimo ikaw ra gyud mamili mga bayot ginahanglan ra kang mangutana og naba moy size nga inana or naba mo inaning klasihang sanina mga bayot dinhi mga bayot manang patsada kayo anhian mga bayot kay dili ka sukit-sukiton sa mga sales lady diri mga bayot pasagdaan kag unsay mong ganahan namo koy ubang shop diri mga bayot dili sa ingon nga pagpahinaway o pagdaot mga bayot nagi kasagaraan diri mga sales lady mga bayot mang head to foot. Yes mga bayot sa tuwa sa Pilipinas daghang sismusa dinhi mga bayot daghang mag head to foot nimo siguro dili tanan mga sales lady mga bayot pero kasagaraan jud dinhi mao lang kahawg ako ra baghapon ang ilang ginana kay lahi kog tribo lahi kog kadagwayan unya lagom-lagom biyan ninyo ang silingan unya lapad-lapad og nawong og lapad-lapad og ilong mao siguro kanunay ko na lang i-head to foot diri mga bayot kaingon sila na ko galiwas ko ba bita-bita mga bayot ay pamili na mo diri mga bayot sa mga sanina mga bayot ug mga karsones mga bayot nga kanunay nga payong ba ug ting init gani mga bayot kinahanglag payong ang inyong tikod ug inyo ang mga kulamuyan sa tiil mga bayot kay matambunan na aning ila ang mga karsones nga murag uhong bita-bita mga bayot oy uso na po ng mga karsones sa diri mga bayot kanang mga murag paypay nang naa sa tikod ba mga bayot unya mga luag kayo mo ni uso karon na po diri nya kani sila diri mga bayot hilig ba kani sila mga style mga bayot ug kanang mga stylish jud kayo bang mga suoton nya ako mga bayot okay ra man kay kog basta di lang na gisi na ako ang sanina o di lang na hugaw hala suot ko rabid ganahan ko ning sanina mga bayot Isus Maria Jose paglantaw nako sa unahan wa may bukton mupas sa tana mga bayot kay kaning ato ang ilok dinhi murag katamnan og sibuyas hinuon wa may angay kaulaw mga bayot kay di man na baho pero siguro na ay makatagbo na kung gwapo mga bayot murag budagan kay kani akong ilok murag lubot sa mungaan bita-bita mga bayot kita ko sanina diri mga bayot o murag gukdon ko anig tulisan kay naay pa gold mga bayot o ganahan po kag mga sanina o mga dress mga bayot nga gasayab kanunay naapod dinhi sila makapili jud kag unsang mga kolora mga bayot na adri tanan nang inyo ang gipangita pero ay lang ninyo lang tawa ang presyo mga bayot kay para nako makalipong gyud pero sa ilang kwarta mga bayot dinhi okay ra kaayo na nila samot dag na itarbaho pero kung i-convert na to sa tuang kwarta sa Pilipinas mga bayot murag makapalit na ta og usa ka sakong bugas sa usa ka parisan. Yes mga bayot mahal-mahal nilang mga sanina diri mga bayot pero wa po ko kakita diri og ukay-ukay mga bayot. Dugay na migbaktas-baktas ni Karina aning planetahang ako ang himutangan mga bayot pero wa ko kakita og ukay-ukay. Ganahan kay ko aning mga inaning style ba mga bayot nga color sa sanina black ug white mga bayot pero wa ko umayon sa style mga bayot kay naay pahibin-hibin unya walay mga bukton lagi. Kana sinina mga bayot ug ako magsuot murag nakita ang ako ang pusod kay diri manggod mga bayot dili ingon sa pagpanghinaway mga bayot kasagaraang bayid dinhi mga bayot dili gyud dag-as dili man ingon og mga mugbo jud kayo mga bayot murag okay ra kayo ba pero ako manggod nga naingon og higanti di gyud ingon pug higanti nga murag ikakuhit na bitaw mga bayot taas-taas biapon ninyo ang silingan dinhi mo nang di ko ganahan og mubo nga sanina mga bayot kay inig tuwad na to inig dagan na to padulong ni Karina murag nakita na nang atong igot-igot
Giganahan ko ning sandala mga bayot pero glantaw na ko sa presyo murag ugma ra ti kabalikan kay murag kulang-kulang ni ako ang kwarta daring gipasok sa ako ang bulsa. Bitaw mga bayot oy kaning tindahan ng mga bayot dili lang sa nina mo gipang display din hinapon ni sila bag kaning ila ang sapatos diri mga bayot nga patsada jud kayog mga style mga bayot mga sports ni siyang mga sapatos sa mga bayot unya tag 14,000 ang usa ka parisan mga bayot napon na sila kalo diring pangbata napoy pangdagko mga bayot mo nang makapili jud ka diri mga bayot kung sa imong ganahan murag nana diri ani siya tanan mga bayot ang inyo ang gipangita. Perti na kong lingi-lingi ni Karina og asa na dapita mga bayot kay nangita pugod diri og kalo niya ba ug unsa akong ganahan mga bayot mo akong ipasuot niya unya sa dihang gingnan ako come here lang ga kay ato ang butag kalo hinkarida mga bayot ug hinadto sa iya ang apuhan kay di siya ganahan ning kalua mga bayot man ibalik na lang nako pod mga bayot kay kinsa man pay musuot ana so nakapalit na kog sanina ni Karina mga bayot no ang ako ugangan may nagbayad ana mga bayot kay ako nangita pa lagi ko diri ug unsay angang ipasuot niya ba iyang gihatag nako mga bayot ang kwarta nga sukli na nakog dira na lang na nimo. Minanhi mi diri sa Pika Shop mga bayot mao na po ni ako ang nakita mga bayot murag patsada ni mga bayot kay fresh kay ni suoto ni Karina. Giingnan ako nga kung ugangan kaning kulura maoy nindo nang miningon siya mga bayot balikaran nato na ugma. Kay kubra saya ang 4-piece ugma ang adlaw mga bayot mo nang iyang palitan kuno ang iya ang mahiwagang apo mga bayot. Diring siya pa mga bayot. Daghan po kay kagkapilian diri na ko to gipalitong antipara ni Karina ug ang iyang sanina mga bayot katong usa. Ug ang sapatos mga bayot kanita ng mga sanina diri mga bayot made in China ni siya. Dili jud kayo ingog mahal-mahal ni siya mga bayot kaya-kaya pa sa bulsa. Then napod ila ang mga sandal mga bayot nga lahi-lahi og klase mga bayot napod sila mga sapatos dinhi ug napod sila mga anchuhos diri pangbata mga bayot. So diri ko minanhi sa pangdagko. Atong isang adlaw mindunda ko diri mga bayot nako giangayan nga sports ba mga bayot pero paglantaw nako karon mga bayot nangutan ko sa tindira og naba moy medium ani mga bayot. Wala sila mga bayot kaning ila ang gipang display dinhi maura ni ilang stocks. Mga bayot minanhi ko diri sa mga sinilasan mga bayot nakuratan ko aning style sa ilang sanilas mga bayot kay murag og hiyampak ni sa mga ulo mga bayot makabungol dagko kay man kad ni mga bayot oh. Bita-bita mga bayot oy min hapit dai mi diri sa tindahan mga bayot kay palit og prutas ang ako ang hiwagang ugangan mga bayot then napod sila dinhi oy ambot bayabas ba na then napod sila baligya diring saging lakatan. Then hibuong ko diri mga bayot na diri dahon sa alom oh ang ilang gibaligya po nila apil mga bayot bita-bita mga bayot oy katon yung nakita mga bayot dahon to siya sa grapes mga bayot kay sila diri mga bayot og magluto-luto na slag karne mga bayot ang dahon sa grapes ila na nilang ibulad dayon inig ka murag na laya-laya na mga bayot ilang butangan og tubig dayon inig human mga bayot ila nang iputos og karne dayon ilang murag unan ba mga bayot dayon lutoon then kanuna nila mga bayot gapayong-payong na inyo ang silingan diri mga bayot kay perte ng ulana kanila laging kalaaga na mo mga bayot mo nang dali mi diri mga bayot kay nga kuwang binhi mga bayot basta ulan magtamak-tamak aning kakrasadaan nga naay tubig gipasulod na ko daan sa Karina mga bayot gadadali kog anhi dinhi sa akong hinalayhay kay ako na ning gikuha mga bayot kay uga-uga na ni siya mga bayot unya nasakpan og ulan hinuon karon mga bayot paghikap na ko umog-umog na pod ganina mga bayot pag bulad na ko ani dinhi wa magid pud ingon nga bulad mga bayot ko man hinaagi ang kainiton dinhi sa mga planeta mga bayot bitaw mga bayot ang weather na mo diri karon mga bayot gamurtugo ang kalangitan naisilang sa adlaw mga bayot pero dekorasyon ra din ha kay wa gyud init na hitabo mga bayot murag sidlak ra sa adlaw ba bitaw mga bayot ay ninyo natagda nang ako ang dangas nga agtang dra mga bayot kay di na gyud na mausab kay kulis maot gini kanunay ning nawunga mga bayot pero okay ra kay gwapa man ta dinhi og binhi charot lang mga bayot hintuyok di ko diri sa Pika side mga bayot wa ko dito naagi sa Pika side kay naay daghang tawo ba murag ulaw ra kaayo mao dinhi oy halayhayan na mo mga bayot nga nabugto ako din ning gihugasan dinhi nga mo ang chiri nga napalit mga bayot kay mga on na pud ani lami ning chiriha nga mo ang napalit mga bayot kay dagko ba unya tamison po ni siya mo dinhi nabudol ni Karina dito sa shop nga mo ang giadtuan ganina basta gani mo sulod mi dito sa shop nga iyang ganahan mga bayot di gyud mo absent iyang mga kulamoy ug di makabira murag naanad na gyud siya mga bayot o lantawa ang kulor nga ikulor sa papel mga bayot gibutang niya dinha sa iya ang mata nakaingon na siya mga bayot ug ang iya ang napalit pang make up ba mo nang gingnan ako mga bayot nga para na sa papel day di na para sa imong dagway mo nang gipasagdaan na lang po nako mga bayot ug unsa iyang ganahan mga bayot kay kaning mga kulor-kulora pang bata man ni pero mahadlok lang ko mga bayot ba unyag mapunta sa iyang kalimutaw ambot asa ni naliwat ning anaka mga bayot nga iyang inahan dili man untain ani mga style ba nga pang kulor-kulor anang kapulahan anang mga kamatahan mga bayot wa man ko ani kaniadto then mingon pag na siya nako mga bayot ug look at mommy I'm beautiful o nagpanghinambog nga ako ang binhi diri mga bayot nga gwapa kuno siya so diri na nako tapuson kon si favorite si karong adlaw mga bayot daghan salamat sa inyong paglantaw see you tomorrow bye bye